Ngayon nag sa bukid mga guys kay malingaw ka, damo kag ma-exercise kay sabay-bay. So samot lang ako uric acid dito kay lingkod. Tapos isugmat ako uric acid sa kwan, alimasad. Di jud ko maputi mga guys kay akong naong sa bukid pirmi. Para ni karon dala po ko kay parang kaangayan ba magtinarbaho din sa bukid dalo na buntag sayo. Amingaw. Angayan. Kaya tinamad na naman si Juan Lola magpaganda. Di gid ko magwapa ani mga guys kay naaman so sigig-sugot sa ning bukid. Sige lang okay ra na unta basta wala mga sakit. Nakapila na. Na guys. Kay ko na nga 60. Pa. Aw.